Na ako sa Dipolog Fishport. Limit kayo mag-video-video din. Oo. Na ako sa Dipolog Fishport. Kay nami gi palit dire ay hami mo adto sa bukid. Okay. Dire o pwede ka mo palit og isda dire nang naay mo dunggo dire kay gikan sa load kay nang isda. Dire o risko pang isda labas kayo dire lang mo ani mangatang lang ba og naay moabot dire gikan nang isda sa load. Siya na day? Siya na, baligyan ni mo? Oo. Sige. Pit mi diri kinami gipalit isda sa Fishport. Ang merkado sa Dipolog samtangan diri sa gi temporary ibutang kay magkuan pa man mag-renovate o baguhon ang merkado gyud sa Dipolog mo nang nasa diri gibutang. Mo nang naami diri ni palit og isda. Katulo dito. Ilang ko moadto dito. Diri lang ko kay nindot kay video-videohan diri. Paingunay mi og pinyan sa Sikuko. Sa Maria Silietas Place o sa Sikuko Pinyan paingon mi pero nihapit sa mi diri kay palit mi isda para paniud do niya sugba. Sige. Okay. Follow Fishport. Yung tatay, mangyayari kalit din mo. Alag-alig. Itong dito makita ninyo mo to runway to sa among airport dito sa Dipolog. Mo tugpa ang eroplano. Tugpa eroplano diri ana. Paingon dito sa kuan. Oh, diri man ako. The runway is airplane. Paingon dito sa sana office gyud sa airport. Yeah, di lang ko taman. By the way, nagdala ko pinya kay nagkaon ko pinya. Pahibog lang. Sige, di ra ko taman kay balik na ko dito.